May ngadlaw mga igsuon, higala og amigo diha ni Kristo Jesus, ani nga nasagta karon sa pagpadayon pagtuon ning atong serye na akong gipanguluhan, Who is God and What is He Like? Part 10 na kita. Sa Bisaya panahubad, kinsa ang Dios ug unsa siya sama. Medyo taas-taas na jud ang atong natuki og nang hinaot ko na daghan-daghan na jud tag nakatunan mahitungod sa kinaiya sa Dios. Katong karon pa lang nakapaminaw no sa atong serye, ako kamong giimbitar sa pag-adto sa YouTube channel ubos sa ngalan Miles 7, MYLC7, o dito ninyo masubay ang part 1 hangtod sa part 9 aron masabtan ninyo og maayo. Dili ta magdugay, ato dayong reviewhon ang nilabay natong natuki. Unsa ganito ang una? What is God not like? Unsa ang Dios dili sama? God is not like man. Ang Diyos dili sama sa tawo. Ikaduha, God is not like other gods. Ang Diyos dili sama sa Diyos. Ikatulo, God is not like any other being. Ang Diyos dili sama sa ubang binuhat. Paghuman niya na ato dayang gituki, who is God? Kinsa ang Diyos? Ang una, God is incomprehensible. Ang Diyos dili masabtan. Ang ikaduha, God is Spirit, ang Diyos is Espiritu. Ikatulo, God is a triune person, ang Diyos tulo ka persona. O ang ikaupat, God is an omni-being. Unsay pasabot sa omni, walay kinutuban ang Diyos nga pagkatawo. Kaning omni, naglangkob ni og upat ka kinaiya. Ang una, omnipotence, labing gamhanan siya sa tanan. Ikaduha, omniscient, labing maalamon siya sa tanan. Ikatulo, omnipresent, ang iyang presensya na sa tanan luna og panahon. O ang ikaupat, omnibenevolent, labing maayo og buutan siya kaysa tanan. Kaning omnibenevolence na kinaiya sa Dios naglangkob ni og siyam na pud ka kinaiya. Unsa man ni siya na kinaiya? Ang una, merciful, manggikaluyon ng atong Ginoo, pagpugong sa mga angayan nga silot iyang gipugnan ang iyang kaugalingon. Ikaduha, patience, mapasinsya siya. Ikatulo, compassion, maluluyon siya. Ang nakalahian ni sa mercy kay na siya pagbati sa lalom nga simpatiya, inubanan sa tinguha sa paghupay sa ilang pag-antos. Mo naibot pasabot sa compassion. Ang ikaupat, goodness, puno siya sa kaayo. Ikalima, love, mahigugmaon. Ikaunom, kindness, pagkabuutan jud sa Dios. Ikapito, forgiveness, mapasayloon ng atong Diyos. Ikawalo, grace, puno sa grasya ang Diyos. O ang ikasiyam, justice, mahustisya ang atong Diyos. Kung magisgot-gut ka kaayo, gugma, pasinsya, pagkabuutan, dili nato ipariha ang sa tawo na kinaiya, ha? Diyos no na siya na kinaiya o dili tawhanon na kinaiya. Naay diferensya na, ha? Dituyo sa nako na dili nako tukuyon ang matag-usa na kinaiya under sa omnibenevolence kay mahutdan tag panahon. Karon buntaga magapadayon tag tuki sa ikalimang hiyas o kinaiya sa Dios. Unsa man ni? God is holy. Ang Diyos balaan. Balikon na ko, ha? Ang kinaiya sa Diyos una unsa ganito na dili siya masabtan og dili matugkad. Sama pud siyang kinaiya. Daghan kay kinaiya sa Diyos na dili jud nato matugkad. Apan gituyo lang sa Diyos na ipahibalo ang limitado niyang kinaiya kay nga ato panghunahuna limitado raman sad. Apan bisan gani ni ana ang pangutana unsa man jud ang labing kinaiya na gitagaan jud importansya sa Dios? Pagkamahigugmaon ba? Ang pagkamaluluyon ba? O pagkamalantuson ba? Ha? Tinuod man ning tanan, importante man ni, pero kanidyong kinaiya sa pagkabalaan, ha? Mao kini ang kinaiya na gitawag og the crowning attributes of God's glory. Holiness, ha? Ngano man jud ni siya tungod kay kini naglangkob og nagpadako. Kani kunong pagkabala nagpadako ni sa tanan niyang ubang mga hiyas sama sa iyang gahom, gugma, kaalam og hustisya. But pasabot na aday ang iyang hustisya dili lamang hustisya kundi
holy justice. Ang iyang gahom is holy power. Ang iyang gugma is holy love. Nagpadako, niya sa tanang kinaiya sa Dios sa unsang paagi gipadako, una sa tanan. Ato sang sabton unsay pasabot sa holy. Kaning holy sa Hebrew nagpasabot ni og kadush. Nagdala sa ideya na pagkalahi, pagkatalagsaon ug moral nga putli, perpekto jud sa moral ang atong Dios. Karon ato junig sabtong maayo unsa ning pagkabalaan sa Dios. Pinaagi sa mga punto na akong ihatag ninyo. Ang una, the holiness of God means the otherness of God. Unsay pasabot niya na? Ang pagkabalaan sa Diyos nagpasabot sa pagkalahi sa Diyos. Medyo magalibog mo no. Tagaan ta mo lain panghulagway Ang pagkabalaan sa Diyos nagpasabot na siya na sa bugos niyang pagkalahi. Lahi jud ang atong Diyos. Lahi siya og labaw sa tanang binuhat. Ang iyang pagkalahi, kaning pagkalahi kuno sa Diyos, nagtumong sa kamatuuran nga siya anaa sa usa ka kategorya sa iyang kagalingon. Wala di parihan niya. Walay kaparihan niya, walay kakumpara kaniya. Dili sama sa bisan unsa o ni bisan kinsa. But pasabot niya na ayaw nyo gunahunaa, nasama siya sa tao o gunahuna. O sama siya sa tao og kinaiya, o sama siya sa tao og batasan, dili na bisan gamay. Dako kayo na nasala ang pagkumpara sa Ginoo bisan sa imong huna-huna. Kanang gipakisama nimo ang Dios sama sa tao na panghuna-huna. Basahon nato ang Isaiah 55 verse 8 to 9. Kay nga kung mga huna-huna, mo ni sulti sa Ginoo dili inyong huna-huna, niyang inyong mga dalan akong mga dalan, nagaingon ng Dios. Kaingon nga ang mga langit hataas kaysa yuta, mauman usab ang akong mga dalan hataas kaysa inyong mga dalan, ug ang akong hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Klaro kayo na nagsulti diri ang Dios na ayaw siya ipariha nato og hunahuna kan iyang paagi, ang iyang panabot, ang iyang wisdom, ang iyang mga panghuna-huna lahi kaysa atoa, mas taas. Kung unsa kataas ang langit na walay sukod, maupod ang panghuna-huna sa Dios. Nakahinumdum mo kang Job. Si Job ba na nagreklamo sa Ginoo kadaghan tungod kay wala na jud siya kasabot sa iyang gipangantos sa tumang kasakit. Namatay gud ang iyang anak, namatay ang anak ni Job, daghang ka siyang mga anak. Hurot ka angin ang iyang mga hayop, naguba po ang iyang mga kabtangan, ug niya gikaptan pa siya sakit na kanang skin disease gikan sa ulo ng boils, maragnuka na perting sakita ulo hangtod sa tiil. Kabalo ba mo ng asawa ni Job ni surrender na tungod sa kagrabe sa kasakit na ilang giantos. Atong basahon sa Job chapter 2 verse 9. Unya ang iyang asawa, ang asawa kuno ni Job, mingon kan Job, gihuptan paghihapon nimo ang imong integridad. Tungluha ang Diyos og magpakamatay. Grabe no? Tungluha ang Diyos. Grabe, ni surrender na jud ang asawa ni Job. Ug iyang gingnan si Job, padayon lang diyan mong sa imong pagtuo. Ayaw na taon tungluha ang Diyos. Pakamatay na diha. Kung imong tan-awon ang kahimtang ni Job, makaingon ka na grabe pud ang kasakit ni Job. Dili pud siya lalim. Ang uban musulti na dili nimo ma-blame ang reaction sa asawa kay na-overwhelm na jud siya sa kasakit. Murag sakto pamation, di ba? Sa tawhanon na panabot, makaingon ka luya bitaw sa kahimtang ni Job. Luoy man sad kayong asawa niya. Pamatian ninyo kay pasabton ta mo. Pero una, naku istorya ninyo. Atong niaging pipila lang kasimana, nay usa ka pinakailado jud na pastor sa tibuok kalibutan. Ang ngalan niya kay si Pastor Steve J. Lawson, or doctor ni siya sa theology. Pagkangilngig jud ani niya muwali, manindog gud ang akong buhok.
mamati lang sa iyang wali, apan bag-o lang jud. Sakit gud akong kasing-kasing mga igsoon. Nasakpa ni siya na naay dili ang ngayan na relasyon sa usa ka babae na dili niya asawa. Ha? Pagkadungog na ko ani mga igsoon, murag nahugno pud akong kalibutan tungod sa kadako sa akong respeto niya. Daghan kayong mga reaksyon ng mga Kristiyano sa social media kay ang nahitabo, gikuhaan siya sa tanan niyang trabaho as a pastor, gikuhaan siya as a author, as a president, as a dean sa eskwelahan, halos tanan niyang wali gikuha sa YouTube ug uban pa. Apil na gud naapektuhan ng iyang mga libro ug iyang gipanulat. Gipapa sa advertisement o pagpasalida sa social media. Daghan kayong mga komentaryo na luuya pod ni Steve Lawson, oy, bisan tuod ngilngig siya na pastor, tao rabia siya. Kani mga pasangil ba na tao rabia siya. Tinuod man sad ni, pero magbantay ta na dili na to ni himuon na excuses halos sa tanan sala, ngano man masipyat rabia ta kana bitaw, makasabot ra siguro ang Ginoo, oy, nabayot ko kay tao rabia ko. Mga excessive na excuses, no? Ang uban na naay relasyon sa dili Kristohanon mingon dayon na tao rabia ko ug makasabot ra ang Ginoo sa akong pagbati. Nay uban na maghikog kay dili makaya ang kalisod ug moingon din sa ilang rationalization, mosabot ra ang Ginoo kay nasabot niya ang akong mga giagian na kasakit. Mao na ni ang kultura nato karon, gitawag na ni siya nato og victimhood mentality. Pagbantay mo ani huna-huna ni siya na usa ka tawo kanunay nga nagtan-aw sa ilang kaugalingon nga biktima. Ang iyang gitanaw siyang kaugalingan biktima sa mga kahimtang tawo o panghitabo. Unsa may but pasabot na ko ani? Masakpan ka, nangawat ko tungod kay nasa akong sitwasyon na purdoy kaayo ko o gigutom ko, luoy kaayo ko. Nakaray ko kay tungod sa bata pa ko, giabusahan man sa good ko. Wala ko'y batasan tungod kay wala man ko'y ginikanan na nagtudlo na ko. Kinisiya na mga rason o kiniiya puro pasangil aron makalikay sa ilang tulubagon. Ang lain tawag ani siya mga igsuon, gitawag nato ni siya og humanistic view. Sabtan ninyo nagpasiugda sa kinaiyanhong pagkamaayo sa mga tao. Kaning humanistic view, ilang gitanaw ang ilang kagalingon na makasasala. Pero ang ilang tanaw silang kagalingon, sulod kuno silang kasing-kasing, buutan sila. O nakabuhat lang sila dautan tungod sa sitwasyon. Mao ni gitawag sa humanistic view. Atong karong tan-awon unsay gisulti sa Biblia. Proverbs chapter 5 verse 3 to 4. Kay ang mga ngabil sa usa ka mananapaw nagatulo og dugos. Ang kalimang kanay kunong mga ngabil sa usa ka mananapaw nagatulo og dugos. Ang ilang mga panulti, ang ilang mga pulong tamis kaayo. O ang iyang sinultihan, labi pang mahapsay kaysa lana. Tanawaran ninyo, apan sa katapusan, siya mapait sama sa panyawan. Hait sama sa espada nga duhay sulab. Sa ato paday, unsa man, kadi kunong mananapaw, tamis kay ilang pulong, pero diay ang ilang mga binuhatan, makamatay. Sama sa espada na duhay sulab, makamatay. Balik ta sa sitwasyon ni Steve Lawson. Luoy ba si Steve Lawson? Yes, luoy kaayo. Pero unsa may gisulti sa Biblia? Sa iyang binuhatan na pagpanapaw. Ingon siya rin, nagatudlo ng Biblia na magbantay ta. Kay kaning mananapaw, ang ilang pulong tamis, pero ang ilang mga binuhatan makamatay. Brother Mylix, nganong kabalumang ka na makamatay?
Klaro mga sulti sa Biblia, di ba espada? Unsa man ang espada, di ba makamatay? Atong padayon og basa. Verse 5. Ang iyang mga tiil na gadulhog sa unsay gisulti diri, kamatayon. Ang iyang mga lakang nagakupot sa unsa? Sa Sheol. Unsay pasabot sa Sheol? Impyerno. So unsay pasabot diri? Ang kamatayon, dili lang ordinaryo na kamatayon, kamatayon no mohantong sa kasunog sa imong kalag, ngadto sa impyerno. Busa ang sala ni Steve Lawson, usa ka dakong kasakit sa dignidad o reputasyon sa ngalan sa Dios. Tinuod mga igsuon, naluoy kayo ang iyang sitwasyon, pero ang iyang sala, grabe kayo, kay nakaguba sa reputasyon o dignidad sa atong Diyos. Ug mao bitaw gipahitsadanan kita, unsa ni kakamatay ang kaning pagpanapaw, unsa ni dili lamang sa panglawas kundi makamatay hangtod sa kamatayon sa atong kalag didto sa impyerno. Balik ta sa storya ni Job. Ang gisulti sa Dios diha kang Job unsa man. Job 38 verse 2. Kinsa kini ang nagapanggitngit sa tambag, pinaagi sa mga pulong nga walay kahibalo. Unsay gisulti diri sa Dios, kabahin sa mga reklamo ni Job, wala kay kahibalo. Pangutana, nganong nisulti man ng Dios na si Job walay kahibalo, tungod kay ang iyang gitanaw, ang iya lamang pananaw. Kanibang ilang kaugalingon perspective, dili ang perspective sa Ginoo. Mao ni ang problema karon, puro kaugalingon ang atong gitanaw. Mauna ang pasabot sa humanistic view. Ang focus ang pananaw kay ang tawo, ang focus ang panginahanglanon sa tao, ang katungod right sa tao, dili ang katungod og mga butang mahitungod sa Dios. Basahon nato sa Colossians chapter 3 verse 2. Ibutang ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga atua sa taas. Klaro kay ha? Dili sa mga butang nga ania sa yuta. Klaro kayo, ibutang kuno ang imong mga panghunahuna asaman sa mga butang sa hitaas, sa mga butang na makahatag og himaya sa Dios. Unsa pay gisulti diri sa Proverbs chapter 3 verse 5, salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kagalingon. Ayaw tan-awa panabot. Ayaw pagsalig, ayaw tan-awa ang imong kagalingon perspective. Tan-awa ang perspective sa Ginoo. Ayaw lamang humanistic view, kung dili God's perspective o God's view. Atong tan-awon ang sala sa mata sa balaang Dios. Balikon na ko ha, unsa ganito'y hulagway sa balaan kung maghisgot ta sa Dios. Holiness of God, but pasabutan na niya, lahi ang Diyos sa tanan, labaw siya sa tanan, buutan siya kay satanan, mahigugmaon siya kay satanan, mahustisya sa satanan, dili nimo siya makumpara sa tanan, nag-inusara siyang lahi. Ayaw siya ipariha ang Diyos sa tawhanon na klase na pagkabalaan sama sa pari uban sa mga reliyosong tao aning kalibutanan na magpatawag jud og Your Holiness. Dili na siya maoha. Ang ikaduhang punto sa pagkabalaan sa Diyos mao ni God's holiness is His transcendence. Unsay pasabot ana sa Bisaya na hubad, ang pagkabalaan sa Dios mao ang iyang pagkalabaw. Dili man nato ni masakto jud og translate no kaning transcendence, pero mo na ni ang pinakaduol sa transcendence, pagkalabaw. Ang iyang pagkalabaw dili masabtan sa tawhanong panghuna-huna. Nay mga butang na dili jud kasabot sa iyang lihok, di ta kasabot sa lihok sa Dios.
natural ka na tungod kay ang iyang tibuok na kinaiya dili masabtan. Tungod kay labaw siya sa kinaiya og panghunahuna. Kita mutanaw ta, kitang tawha mutanaw ta kutob ra sa tagna-tagna. Kay dili ta kabasa sa panghunahuna o sa kasing-kasing sa tao. Pero lahi ang atong Dios. Sa wala pa ta na tao, kabalo na siya tanan-tanan nimo, ang imong batasan, sa imong pagkagahi ug ulo, sa imong pagkamasinupakon, kabalo siya unsay katapusan nimo. Nganuman, tungod kay ang iyang pagkalabaw, nilabaw pa sa luna ug panahon. Karon kay nagisgot matag transcendence ug lisod man yun siya sa pinulungan na English, no. Aton mong pasabton mayo unsay pasabot niini kay wala may equal jud na hubad ani sa Cebuano. Transcendence gani refers to God's nature as being completely above and beyond all creation. But pasabot ana, ang Diyos kuno bugos na ibabaw ug labaw siya sa tanang binuhat. Mo nay but pasabot sa transcendence. Tagaan ta mo konkreto na example mahitungod sa pagkabalaan sa Dios, Sa unang panahon didto sa Israel, naay hari, Kaning hari maayo ni siya og buutan sa silugdanan, mapainubsanon og nisunod siya sa mga sugo sa Dios. Busa gibless siya sa Ginoo. Unya nahimo na siya karong gamhanan. Nitaas pod ang iyang garbo. Atong basahon sa 2 Chronicles chapter 26 verse 16. Apan human nahimong gamhanan si Uzzias, kadi si Haring Uzzias, unsa may nahitabo, ang iyang garbo, tanawa, nahimo siyang garbuso, mitultol sa iyang pagkapukan, nang luib siya sa Ginoo nga iyang Dios, og siyang gibuhat, misulod siya sa templo sa Ginoo aron sa pagsunog og insenso sa halaran sa insenso. Kaning tawhana namatay ni si Haring Uzzias tungod sa iyang garbo. Gisilutan siya sa Ginoo kay nisulod siya sa halaran sa insenso na para ramanta na sa mga pari, nagilahi na pari, balaang mga pari. Tungod siyang garbo, nahimo na siyang gamhanan, abi niya na badali-dali ng ang pagkabalaan sa Dios. Daghang klase ang garbo, di ba? Nay intellectual na garbo, nay religious na garbo, nay military and wealth na garbo. Og nagtuo siya na babaliwala niya ang pagkabalaan sa Dios. Agoy! Na ay proseso di ay ang panghalad og simba. Kinahanglan sama sa gisulti nako pari ra ang gitugutan na muhalad. Ngano man aron maobserba ang pagkabalaan sa Dios. Kinahanglan sakto jud imong motibo, hinlo ang imong kasing-kasing. Ang problema kay tungod sa garbo nisulod siya sa balay alampuan ug nihalad siya insenso. Dako kayo na nasala ug imong gibaliwala ang pagkabalaan sa Ginoo. Hari tud ka diri sa yuta apan imong giatubang ang hari sa tanang hari, busa tagai siya og kahadlok na lahi kaysa uban. Unsay nahitabo, gitagaan siya sakit sa panit na gitawag og leprosy, na mukaon sayang unod ug wala madugay siya namatay. Para mas masabtan ninyo, tagaan tamog analogy illustration lang ni siya example lang ang adlaw sama sa Dios. Example lang ni ug ang kayo sa adlaw sama sa pagkabalaan sa Dios. Ibutang pud nato na si King Uzzias, si Haring Uzzias, usa ka kalibutan. Atong tanawon diri na si King Uzzias usa ka kalibutan. Si King Uzzias walay sama sa adlaw na kayo tungod kay si King Uzzias o si Haring Uzzias dili man balaan. Unsay mahitabo sa kalibutan kung muduol siya sa adlaw?
Nakabantay mo? Mabati niya ang kainiton. Kung magpadayon jud siya og duol sa adlaw, unsa may mahitabo kung inyong natanawan ni sugod na siya og kalayo dire og nisugod siya ni duol siya sa Ginoo. Unsay mahitabo kung mupadayon siya duol? Mamatay, mabungkag siya, masunog siya. Nganuman, kay ang kainit sa pagkabalaan sa Ginoo dili jud mutugot og bisan gamay na sala. Mauni ang nahitabo ni Haring Oseas na nisulod sa balay alampuan o gisayon sayon niya dul ang Ginoo. Wala nagpakabana sa pagkabalaan sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili sakto, iyang motibo dili sakto, ang iyang garbo nagpabilin ug ang Dios na balaan dili jud mutugot niana sa iyang atubangan. Makatawa lang ko ani mga daghang mga tao sa YouTube ba na musulti na nagpakita kuno nila ang Dios nakabon, nagpakita na ko ang Ginoo. Napay usa kuno na nagsulti na samtang nag-shave ko sa akong bungot nagpakita ang Ginoo. Una sa tanan, kung tinuod yung nagpakita ang Diyos nimo, dili ka makapadayon og shave, uy. Dili ka makapadayon og shave sa imong bungot. Ngano man, kay matumba ka sama sa patay tungod sa pagkabalaan sa Diyos. Baka ka na mga igsuon. Tungod kay kalit lang namatay si Haring Oseas sa wala damhalagi na panghitabo, nagkagubot ang tibuok nasod. Daghan ang mga kabalaka o kahadlok sa mga katawhan. Hala, namatay si Haring Oseas, unsaon na lang ni, atakihon jud ta sa atong silingan na nasod. Diba? Nay mga uncertainties o kahadlok, pareha ba diri sa Amerika ba na duol na ang eleksyon, napoy mga kahadlok kay wala takibaw unsa ang atubangan, ang unahan, di ba? So karong panahona, nagkagubot, naguol ang mga katawhan, busa nagpakita ang Ginoo kang propeta Isaiah. Nagpakita ang Diyos, atong basahon sa Isaiah chapter 6 verse 1. Sa tuig sa pagkamatay ni Haring Oseas, nakita ko ang Ginoo, nakita ko noong vision, si propetang Isaiah sa Ginoo, nagunsa man ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka trono, halangdon og tinuboy uban sa mga sapot sa iyang kupo nga milukop sa templo. Nganong nagpakita ang Ginoo kang Isaiah? Para ipahibalo kang Isaiah o gitsulti dito sa katawhan na ang siguradad o kaluwasan sa dasod wala nagdependa sa politika, wala nagdependa sa Haring Oseas kung dili naa sa Dios. Usa-usahon nato ni unsay nakita ni propetang Isaiah. Si propetang Isaiah nakita sa niya ang Dios na naglingkod sa trono. Unsay maibot pasabot ana na nakita niya ang Diyos naglingkod sa trono? God's majesty, ang kamahalan, ang kangilngig, ang splendor sa Ginoo. Unsay pasabot ana na siya gihapon ang nagkontrolar sa tanan. Siya gihapon ang nagpabiling hari, bisag namatay ang dong hari, ang langit dong hari magpabiling hari. He is in control. Ang ikaduha, nakita ni Isaiah na ang Diyos halangdon og tinuboy. Unsay bot pasabot ni ana, nagpakita of God's sovereignty, ang pagkasoberano sa Diyos, na ang Diyos iya gyapon gikontrolar ang tanan labot sa iyang plano. Mao kana ang but pasabot ni ana. Diri na ta sa ikatulo ng hulagway na nakita ni Isaiah, uban sa mga sapot siyang kupo nga milukop sa templo. Kan nakita ko nun ni Isaiah ang Diyos na ang sinina sa Diyos, kani iyang kupo ba milukop sa tibuok jud, unsa man sa tibuok templo,
Sa may pasabot ani, nagpakita na of God's glory, unsa kahilabing himaya sa Dios. But pasabot na ni kaylap og milukob sa templo, ang himaya sa Dios ni puno sa tanang dapit, busa ayaw mo kahadlok. So kaning tulo mga igsoon, kaning God's majesty, God's sovereignty, and God's glory, ang kamahalan, ang kasoberano, himaya sa Ginoo, kaning tanan nagtudlo kani sa unsa God's holiness. Ha? Mao ni siyang illustration ra ni ha? Kita mo aning kopa sinina na nilukop sa tibuok templo, mura kunog ing-ana pud ang Dios, nagpasabot ka na sa himaya, ha? Na mauni gitawag diri og the holiness of God. Kabalo man tano na daghan diri sa kalibutan hari, ha? Daghang kay mga kamahalan, ha? Daghang kay mga soberano kuno diri sa kalibutan, naay presidente, naay hari, naay duke, ha? So daghang kay mga himaya, pero ang nag-inusarang hari sa tanang hari, ha? Na naay kamahalan, na naay pagkasoberano, na naay himaya, na dili makumpara kaysa uban. Ang tawag ni ana kay the holiness of God, ang pagkabalaan, ang pagkalahi sa iyang kamahalan, ang iyang pagkalahi sa iyang pagkasoberano, ang pagkalahi sa iyang himaya, mao kana ang iyang pagkabalaan. Ang ikatulong punto sa iyang pagkabalaan, God's holiness means He must be revered. Ang pagkabalaan sa Diyos nagpasabot nga siya kinahanglan tahuron, mao gihapon kaning word na revered, dili gyapon igo ning tahuron, respect ra man nino, pero mo ni ang pinakaduol na equal na hubad. Ha? Unsay pasabot nako diri sa revered, mao ni gitawag nato sa in English og reverence. Sa in English pa, refers to a deep sense of awe, respect and honor and fear that one holds towards God. Sa Binisaya pa na pagsabot, ha? Kay pagtahod na naay kahadlok o gugma. Baliko nako, kinahanglan day ang tanaw nato sa pagkabalaan sa Dios, na ay reverence, na ay pagtahod, na ay kahadlok o gugma, respect with fear and love. Unsay pasabot nako diri mga igsoon, makita nato ni siya sa ampo na mismo ni Jesucristo, no, diha sa iyang mga disipulo, kay nung dumato atong disciples prayer na makita nato sa Matthew chapter 6 verse 9, atong basahon. Our Father who is in heaven. Mao niyang gitudlo siya mga disipulo, no? Hallowed be your name. Ha? Mao ni but pasabot sa hallowed. Gingon siya, unsay pasabot diri? Unsay but pasabot sa hallowed? Hallowed gali sama na sa reverence, to treat with deep reverence. So unsay but pasabot diri ni Kristo sa iyang pagtudlo sa iyang mga disipulo, na sa dihang kamo moampo tawaga og ilha ang Dios na inyong amahan. Ayaw ninyo siya abusuhi, amahan, na angayan ninyong simbahon, respetuhon o kahadlukan. Maunibot pasabot sa hallowed, to revere Him, na tinod, amahan siya, pero ayaw siya abusuhi, tumana ang iyang mga sugo na nay mga gugma o kahadlok, tungod kay siya balaan. Ayaw siya sayon-sayuna, sama ni Haring Usayas, tungod kay nagtuo siya, nagamhanan na siya, makaduol siya sa Dios, bisan kanusa, dili mga igsoon, lahi ang atong Dios, balaan siya, naginusara siyang balaan, lahi ang iyang pagkabalaan. Padayonon tug basa ha sa Isaiah 6, diha kang propeta Isaiah, sa diha nakakita siya sa Dios. Nakita siya sa Diyos sa kalangitan na naglingkod sa trono, halangdon og tinuboy ang iyang kopa na milukop sa tibuok templo. Atong basahon ang sunod ni ana, verse 2. Ang serapin nagtindog sa ibabaw niya. Kinsa maning mga serapin, mga
anghel ni siya didto sa langit. Ang matag usa may unom ka pako, dili ni siya ordinaryo na anghel, nani unom ka pako. Uban sa duha gitabunan ng iyang nawong, ang duha ka pako gitabon sa nawong. Og uban sa duha gitabunan niya ang iyang mga tiil. Og uban sa duha siya milupad. So ang duha ka pako sa nawong, ang duha sa tiil, o ang duha gigamit sa paglupad. Karon, diri nakita po ni Isaiah na dili lamang ang Diyos, pati po ang mga anghel na gitawag og serapin, no? Dili ni sila ordinaryo na anghel tungod sa ilang kaduol sa presensya sa Diyos. Matawag nato sila na gamhanan ni sila na anghel sa langit. Dili ni sila ordinaryo. Kabalo ba mo na anghel sa langit gitawag pog balaan? Nganong gitawag man sila holy angels, balaan ng mga anghel, tungod sa ilang kaduol sa himaya sa Diyos, sila nagaaninag pod sa himaya sa Diyos. Pero unsa pa ka ni sila na balaan ng mga serapim, na naadjud mismo tungod sa himaya sa Diyos. Nakahinumdum mo kang Moses. Diba si Moses nakakita man jud sa himaya sa Dios, kay iya man jud ang gi-request sa Ginoo na pakit-on siya sa himaya sa Dios, diba? Unsa may gisulti diri sa Biblia, atong basahon sa Exodus chapter 34 verse 35. Ang mga anak sa Israel, ang katawhan ko sa Israel, nakakita sa nawong ni Moses nga ang panit sa nawong ni Moses unsay nahitabo? Misidlak. Grabe no? Nganong nisiga man maayo ang nawong ni Moses tungod sa iyang kaduol sa Ginoo. Na ang himaya sa Ginoo ni-reflect, ni aninag sa iyang nawong. Unsa ang gibuhat? Iya mang gitabunan ang iyang nawong. Ang tubag mao ni verse 30b. Nganong gitabunan niya ang iyang nawong ni Moses? Naa sa verse 30b ang tubag. Ang panit sa iyang nawong misidlak, ug sila unsay nahitabo nagahadlok sa pagduol kaniya. Klaro kay nagahadlok ang mga katawhan. Bisan gani ang kahayag na nakuha niya sa Dios usa lamang kaaninag. Nganong nahadlok sila sa nawong ni Moses tungod kay siga kaayo, tungod kay si Moses balaan, tungod kay si Moses lahi kay sa ilaha. Kintahay magpakita nimo ang anghel, unsay imong reaksyon? Malipay ka? Mukatawa ka? Dili, basing matumba ka sa kahadlok. Ngano man, tungod kay lahi sila. Naaslay pagkabalaan na dili sama kanato. Mangutana mo, unsa kay nawong aning mga serapim, no? Naabyan ni siya unom kapako, unsa kay nawong? Tungod kay wala man dyan nakakita, no, sa serapim sa tinuod. Si Kuan raman siguro, sa Isaiah raman siguro, ato na lang iguon o banaon for illustration purposes lang. Unsa man jud ni, tanaw na to mao na lang ni siya. Kung inyong nakita dire, gitabunan sa duha ka pako ang iyang nawong. Dayon duha ka pako ang iyang tiil. Dayon gigamit pud ang duha ka pako sa paglupad. Karon unsa man joy pasabot niini? Mao pud ni ang nahitabo sa mga serapim. Kung ang mga tao dili katutok kang Moses sa kahadlok, maupod ang pinakagamhanang anghel sa langit sa Dios. Bisan tog labihan silang gamhanan, kay hilabihan man jud ang himaya sa Dios na bisan pan ang anghel na serapim dili makalantaw sa Dios, og tungod ni ana ilang gitabunan ng ilang nawong sa ilang duha ka pako. Nganong ilang gitabunan ng ilang nawong? Reverence. Bisan tuod
Sila anghel na wala nila gitratar ang Diyos na basta-basta, kung dili ana sila'y respeto gug magkahadlok sa Diyos. Unsay tawag di mo ni ana? Reverence. Ngano? Reverence sa pagkabalaan sa Diyos. Karon, ila pong gitabunan ang ilang tiil. Unsa man say pasabot ni ana? Ang mga tiil kanunay manggod na langkit ni siya sa hugaw. Sa panahon ni Jesus, di ba? Dili jud na isulod ang tsinilas sa sulod sa balay, ngano man kay hugaw. Bisag gani karon sa kultura sa mga Japanese, ibilin jud nimo imong tsinilas, dili isulod sa panimalay kay hugaw. Ang tiil na gilakaw, naglangkit na sa hugaw. Bisan ang mga anghel na limpyo ni slag tiil, ila jud gitabunan. Isip pagka mainubsanon, humility, o pagka masakarangon, usa kini ka pahinumdom. Unsa man ni siya? 2 wings covering feet, nagpaila sa humility and modesty. Pagka masaranganon, lisuda aning kuanoy, pagka masaranganon, usa kini ka pahinumdom atubangan sa Dios na dili ta makapasigarbo. Wala tay makapanghambog kay ang tanan gikan sa iya, atubangan sa Dios kita magpaubos, at tubangan sa iyang pagkabalaan kita magpaubos. Gisulti mo diri na ang mga anghel naglupad sa duha ka pako. Nganong kinahanglan pa man hisgutan sa Biblia ang paglupad sa anghel? Unsay pasabot ni ana? Unsay pasabot ni ana? 2 wings using for flying, readiness to serve. Ang katuyuan sa pagduol sa Ginoo mao ang kasing-kasing na andang musunod sa iyang sugo, bahalag sakit ug lisod. Ang pagduol sa Ginoo kinahanglan na kay kasing-kasing na andang musunod, muduol gali ka sa pagampo. Ang iyang sugo, ang iyang plano, ang iya tanan ang masunod, dili ang atua. Pipila ka nato muanpo na atua jud ang masunod, Lord. Tagaira ko, Lord. Lord, tagaayo kung tagay problema, Lord. Lord, makapasar unta ko sa test, Lord. Lord, makaabroad unta ko, Lord. Lord, tagaan ta ko nimog sakyanan. Lord, tagaan ta ko nimog balay. Di ba? Puro atua nga tong kagalingon. Nakabantay nato diri ng upat. Kapako. Gihimo sa pagtabon. Ang upat kapako, gihimo sa pagtabon. Apan duhang pako, gihimo sa paglupad. Unsa may but pasabot ani? Tungod kay ang prioridad mao ang pagsimbag, paghatag himaya. Sa ato pa ang atong ampo bisan tuod ng ayuta, pero ang atong pangayo alang gihapon sa himaya sa ngalan. Ang priority gihapon ang himaya sa ngalan sa Dios. Ang priority ang pagsimba. Atong padayunon ug basa sa verse 3 sa Isaiah chapter 6 gihapon. Ug ang usa, kaniha nagisgot ni sa mga seraphim, ug ang usa mitawag sa usa og miingon, balaan, balaan, balaan ang Ginoo sa mga panon, ang tibuok yuta na puno sa iyang himaya. Mauni ang ikaupat na punto mahitungod sa pagkabalaan sa Dios. God's holiness demands His worship. Ang pagkabalaan sa Diyos kinahanglan simbahon siya. Walay laing kinaiya sa Diyos nagibalik katulo sa Biblia. Pagkabalaan, pagkabalaan, pagkabalaan. Naghisgot ni og Trinity. Ang pagkabalaan sa Trinity. Wala ko makadungog og sa Biblia og katulog balik-balik. Gugma, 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 o kaha buutan, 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 o kaha maluluyon, maluluyon, maluluyon ang Diyos. Usara jud na pulong kaning balaan. Unsa may but pasabot ani?
lahi ka, lahi ka, lahi ka. Unsay pasabot ni ana? Ayaw tanawa ang Dios na sama nimo sa uban. Ayaw ipariha ang Dios sa hunahuna batasan sa uban na sama nimo. Lahi siya ug tungod ni ana simbaha siya. Nay mga tao ba nakusog kay mga tarungan? Asa man ang akong kagawasan? Nganong pugson man jud ko pagsimba sa Ginoo oy? Kung dili di ay ko, tungod lang ni ana, silutan ako sa Dios og kamatayon. Kagrabe gud ana, asa man hustisya ni ana? Mauni ang usa sa pinakabuang ug pinaka-selfish na pangatarungan na akong nadunggan, mga igsoon. Pamati ako, wala pa ko kadungog sa akong mga anak na nireklamo, Daddy, nganong mo amin man jud mi taga-abot nimo sa balay? Nganong mo halok man jud mi nimo taga-abot sa balay? Wala pa ko kadungog sa akong mga anak na nireklamo, Daddy, kapait gud ana na dili nimo tugutan na musuroy sa gawas. Ngano man nanisunod man ang akong mga anak sa akong sugo? Tungod kay sila akong anak na nagrespeto og naghigugma kanako. Ikaw na nagreklamo na ingrata na walay pasalamat sa imong kinabuhi, na mintras na naginawa ka pa sa hangin na gihatag niya, imo ng obligasyon ang pagsimbag, pasalamat kaniya na nagahatag nimo kinabuhi. Apan kung ikaw dili gyud ganahan magpaubos kay imo jung gusto ang matuman, tagaan ka sa Dios sa imong gusto. Walay luna sa langit o sa yuta man ng presensya sa Dios, wala. Apan dili ka ganahan manggilabot sa Dios, dili ka ganahan ang Dios manggilabot kanimo, mao ang Dios na pugos og gahin ug usa ka luna aron siya dili makapanghilabot kanimo, ang luna sa impyerno na puno sa kasakit ug pag-antos na walay kahumanan. Bingkad grabe agud ana. Kung ang akong anak diri sa akong puder, mga igsuon, no, tinud-anay lang ni. Dili ganahan mo sunod ka nako, palayason nako bisag sakit sa akong dughan. Maghilak man ko mga igsuon, pero dili na ko mapugos ang akong mga anak, akong palayason. Ayaw pagtuo. Ana na mas kanang magtuotag kaning sayop na mentalidad sa about kagawasan, no? Kung ang atong gobyerno naghatag nato og kagawasan sa pagtuman sa balaod, kung dili galing ka motuman unsay mahitabo, mapriso ka. Unsa pa kaha ang Dios na naghatag nato og kagawasan sa pagsunod sa iyang sugo, dili kagawasan sa pagsupak sa iyang pulong. Basing nalimot mo na dili ikaw ang hari. Ang Diyos ang hari, sulugoon ka sa pagtuman sa iyang sugo. Psalm chapter 96 verse 9 nagpahinumdum, simbahang Diyos diha sa himaya sa pagkabalaan. Simbahang Diyos sa himaya sa iyang pagkabalaan. Pangurog sa atubangan niya tibuok yuta. Silbi siya. Simbaha siya na naipangurog, kahadlok, mga igsoon, tungod kay siya, kahadlukan sa iyang pagkabalaan. Anhita sa Revelation chapter 4 verse 8 atong basahon, ug ang upat ka buhing linalang, kinsa man sila, mga seraphim, no? Ang matag usa kanila may unom ka pako. Puno sa mga mata sa palibot ug sa sulod. Ang ila kunong pako, puno sa mga mata, palibot man og sulod. Ug sa adlaw ug sa gabi sila walay hunong sa pag-ingon, balaan, balaan, balaan. Mao ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Unsay pasabot ana na puno sa mata sa sulod ug gawas?
Ang pasabot ana mga igsoon no, na kaning mga serapim labing maalangon sila sa tanan. Tanan binuhat sa langit ug sa yuta, magamay man ug madako, kinahanglan mo simba jud sa Dios. Kung ang anghel na serapim na laging gamhanan sa tanan dito sa langit, labing maalamong sa tanan, gitagaan og tahas sa Dios sa pagsimba kaniya sa walay hunong maadlaw man ug magabi. Unsa pa kaha kita, maupod kita na iyang katawhan nagitahasan sa pagsimba diha sa Dios, pinaagi sa iyang pagkabalaan. Mao kini mga igsoon no, ang ikalimang punto sa pagkabalaan sa Dios. God's holiness requires all creation to be holy. Ang pagkabalaan sa Dios nagkinahanglan nga ang tanang binuhat mahimong balaan. Pamatian ninyo ha, tungod kay ang Dios lahi man kaysa uban, kita na iyang mga anak gimanduan usab na malahi kaysa uban. Leviticus chapter 11 verse 44 atong basahon. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios, busa igahin ang inyong kagalingon. Unsay but pasabot ana? Ilahi ang inyong kagalingon. Ug magmalbalaan kamo, kay ako balaan man, ug dili ninyo paghugawan ang inyong kagalingon sa bisang unsa nga mananap nga nagkakamang sayuta. Unsay pasabot ni ana? Ayaw ikumpara rin yung kagalingon sa uban tawo. Hala, dato man na siya, uy, kanindot ko ana, daghan ka siya kamtangan na nindot kaayo, nindot kayong kinabuhi, hayahay kayo, nindot ka siya auto, dako kayo ang balay, mapalit niya yung gusto, makasuroy siya bisan asa. Unsay sulti sa pulong mga igsoon? Ayaw pangandoy, ayaw tinguhaa kining mga butang sa kalibutan. Pinalahi kamo sa Dios, iya kamo sa Dios, balaan ang Dios mo sa ikaw, magalakaw sa pagkabalaan usab. 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16 atong basahon. Apan ingon nga siya na nagtawag kaninyo balaan, kinahanglan usab kamo nga balaan sa tanan ninyong gawi, sa tanan ninyong binuhatan, sa tanan ninyong liho, kay nahisulat, magpakabalaan kamo kay ako balaan man. Sa tanan natong gawi mga igsoon, kinahanglan balaan ta. Sa unsang paagi malahi ta, pinaagi sa atong gawi. Ang pangutana karon, Brother Mylix, sa unsang paagi mahimutang pinalahi sa atong gawi? Mauni ang ikalimang punto sa pagkabalaan sa Dios. God's holiness calls for separation from sin. Ang pagkabalaan sa Dios nagtawag sa pagbulag gikan sa sala. Kung nagaangkon kang Kristohanon ka, o ikaw nagpabilin sa pagpakasala, dako kayong posibilidad na dili jud ka Kristohanon. Kay ang usa ka Kristohanon, usa ka Kristohanon, nagasunod sa iyang sugo, usa ka pagkakaron ingnon. Ang usa ka tawo na nagalakaw sa Dios, nasayod na ang Dios balaan, ug ang kabalaan sa Dios magaaninag sa iyang kinabuhi. Kung nagpadayon ka sa tago na sala, na makay tinago na sala, no? Ikaw wala makaila sa Dios. Pamatiya ang Isaiah 59:2. Apan ang inyong kasalanan mao'y nakapahimulag kaninyo gikan sa Dios. Ang inyong mga sala nakatago sa iyang naong, gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Klaro kayo, ang tawo ang sige sulti day na walay pagdumot sa sala, nahigugma sa sala. Ang tao na nasinati sa balaan na Diyos, magaaninag, magareflect sa pagkabalaan sa Diyos. Unsay gisulti sa 2 Corinthians chapter 6 verse 17, busa gawas kamo gikan kanila, magpalain kamo, nag-ingon ang Ginoo. Kaklaro na mga igsoon.
magpalain kamo, buot pasabot, ayaw sunduga ang kalibutanon na kinaiya, ang mga material na mga butang na kasina og tinguha. Ayaw sunduga ang ilang mga batasan, ayaw sunduga, ayaw ipariha ang imong kaugalingon sa ilang naandan, kay ikaw pinalahi, ikaw balaan. Gitawag kang balaan, mga igsoon. Ang ikaunom na punto sa pagkabalaan sa Diyos, mao kini, God's holiness must be paramount. Ang pagkabalaan sa Diyos kinahanglan labing hinungdanon sa tanan. Unsay pasabot niini? Dili ug dili jud mosugot ang Ginoo nang iyang pagkabalaan mabaliwala. Sa dihang nagpakita ang Diyos kang Moses, no? Pinaagi sa burning bush katong nagdilaab nga sa pinit, no? Unsay sulti sa Diyos kang Moses? Exodus chapter 3 verse 5 atong basahon. Ayaw pagduol dinhi. Tingnan siya sa Diyos. Ayaw pagduol dinhi Moses. Kuha ang imong sapin sa imong tiil. But pasabot, kuha ang imong chinilas. Kay ang dapit nga imong gitindugan, yuta nga balaan. Giingnan siya sa Diyos. Ayaw duol nga naman kay ang yuta balaan. Hubuha ang imong chinilas na hugaw. Unsay mahitabo kang Moses kung wala siya naminaw o wala niya hubuha yang chinilas? Maugnaw siya, mamatay siya. Nganuman, kay bisan gani ang yuta na gitugpahan sa Dios nahimong balaan. Dili jud og dili jud mutugot ang Ginoo na mabaliwala ang iyang pagkabalaan. Unsay pasabot na kung ani, tanang butang binuhat sa kabahin sa Dios kinahanglan balaan. Ang tao na nagsimba kinahanglan balaan. Ang instrumento na gigamit nato sa pagsimba kinahanglan balaan. Ang insenso, kaning insenso pahumot ni siya nahalad, kinahanglan pud balaan. Mao na si Haring Osayas na matay kay dili siya balaan, taas ang iyang hambog. Unsay nahitabo sa mga anak ni Aaron, na high priest Aaron? Di ba ang anak ni high priest Aaron, ang ngalan, duha ka pari ni sila, kay anak ko ni high priest Aaron, Nadab ug Abiho. Mga pari ni sila, ug naslay katungod na muhalad og insenso, apan ang insenso na ilang gigamit kaning pahumot dili balaan. Nganong dili man balaan? Ilang kaugalingong pagbuot, ang pahumot na ilang gihalad dili mao nagisugo sa Dios. Unsay nahitabo nila? Leviticus chapter 11 verse 2, migula ang kalayo gikan sa presensya sa Ginoo ug gilangoy sila ug nangamatay sila atubangan sa Ginoo. Unsay nahitabo ni Nadab and Abiho? Nangamatay sila. Nganong nangamatay man sila? Ang pagkabalaan sa Dios mooy numero 1 niya na kinaiya na angayan natong respetuhon, higugmaon, simbahon, dalaygon ug kahadlukan. Ayaw sayon-sayuna ang Ginoo, ayaw sayon-sayuna ang sala, kay ang Dios balaan. Ang ikapitong punto sa pagkabalaan sa Dios mao kini: God's holiness in us means to love the truth and hate sin. Ang pagkabalaan sa Dios dinhi kanato nagpasabot sa paghigugma sa kamatuoran o pagdumot sa sala. Atong padayunon ang nahitabo ni Isaiah sa dihang nakakita siya sa Dios, At basahon ang Isaiah chapter 6 verse 5. Alaot ako, kay ako nalaglag, kay ako usa ka tawo nga mahugaw ug ngabil. Si Isaiah usa ka propeta ug sa tawhanon na sukdanan makasultitan na si Isaiah usa ka buutan ug balaan na tawo sa tanan anang panahona. Apan ang iyang pagkabalaan dili ug dili makabuntog sa labaw na pagkabalaan sa Dios. Ang tao na nagalakaw diha sa Dios magabalakaw sa pagpadayon o ginulsol sa iyang sala. Nganuman, the greater your awareness of God's holiness, the greater your awareness of sin. Sa dihang ikaw magapadayon og duol diha
ni Kristo, mapapadayon ka og kaila unsa kahugaw ang imong sala, kay magapadayon kag tubo sa imong pagkabalaan. Mga igsoon, ang tao nagapadayog lakaw paduol sa Ginoo, padayon niyang masinati ang kahugaw sa iyang sala. Ikaw gani na tao na wala ka kasabot unsa ka seryoso ug unsa ka hugaw ang sala, tungod kay wala ka kaila sa Ginoo. Ang Dios balaan. Kabalo mo unsay gisulti ni Isaiah, si Isaiah ni hilak ug ningon siya, alaot ko kay hugaw kaayo ko. Unsa may nahitabo diha, verse 6. Unya ang usa sa mga serapin milupad paingon kanako, paingon kang Isaiah, nga may nagdilaab nga uling diha sa iyang kamot. Sa paghilak ni Isaiah, kay unsa man nakita niya unsa siya kahugaw siyang sala, gipadala sa Dios ang iyang anghel aron hikapon ang ngabil, ngabil na puno sa hugaw, pinaagi sa uling na nagdilaab. Unsay pasabot ni ini kung ikaw muhilak sa pagpaubos sa imong kaugalingon sa paghinulsol sa imong sala. Ikaw makabaton og kapasayloan og ikaw pagahinluon. Busa ayaw tuguti ang sala, paubos, hilaki ang imong sala, pangayo og pasaylo, kay saya andam mo hinlo kung ikaw magpaubos. Mga igsoon, siya balaan, kita makasasala. Dili na sa nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, magapadayon kita sa sunod kita, magaampo kita labing gamahan ng Dios. Dili matugkad sa among panghunahuna, amahan ang imong pagkabalaan. O Diyos, tuguti kami ang matag-usa nagapaminaw karon na makakita kami kanimo unsa ka kahalangdon ug tinuboy, unsa kadako, unsa kalalom ang imong pagkabalaan, o Diyos. Tuguti kami, amahan, na sa aninag sa imong pagkabalaan makita namo, amahan, ang among kadako sa among sala, unsa mi kahugaw, aron kami magabasol sa paghinulsol, amahan. Pasaylua kami sa among sala, limpyuhi kami, amahan. Tudluhi kami sa paglakaw sa matarong, sa pagsimba, sa pagrespeto, pagkahadlok diha kanimo. Kalaygon ang imong ngalan. Simbahon ka sa ngalan ni Kristo. Amen. May ngadlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.